Sausa ka. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Randy. Naktuan ng imong mga amigog amiga o nagduwa na sila. Duula na sila kay mo atupog ko sa akong mga amiga, ha? Sige, ma. Ayaw kalimot og hatag ni Jessica sa imong regalo niya. Di ara o. Okay, ma. Randy, naa naman day ka? Hi, Lucy. Lucio, lagi. Ayaw lang ng Lucy kay bayra kay na. Samsiyaw eh. Sama si Jessica. Nakoy gift para niya. Hi, Randy. Hey, Jessica. Happy birthday. Gift na ko nimo. Wow, thank you. Sige na dayon, Randy. Ha? Sultihin na dayon siya nga ganahan kaniya. Jessica. Pwede ko manguyab nimo? What? Ew! Oh, uy. Oh. Uy, nonsam ka, uy. Ayaw paghilak, uy. Tana. Manggawas na din, ibe. Ay. Di ko malimot sa mga naong ato naghilak ka. Sobay. Ikaw ba? Sigbalik balik ang mga kagahapon na to eh. Pahinduman man tani mo. Ay. Gito'y nakaingon ba nga nitagam ko. Kung maduol ng kong babae, nga, labi nag akong magustuhan, na, grabe gid akong kulba na yun. Lami kayong ilubong na lang akong kaugalingon sa yuta. Kadugay na ato nahitabo, Randy, uy. Ay, dito O gusto pa sa dili tanang babae pariha ni Jessica. Naanagin mo sugot ni mo. Sikaw pa ha? Gwapo ni mo. Gwapo na ko, Lucio. Gwapuhan ka na ko? Ay, uy. Gwapo ni mo ha, oh. Oh. Type day ko ni mo. Ew. Ipa, hilas ni mong tubuya ko eh. Ngayon saman. Man. Sige lang agtanaw sa mong crush din eh. Doon na yun. Sabad siya. Di lagi ko eh. Bahala na. Ari lang ko din eh. Tanaw lang ko niya. Tutukan. Ka nga. Pagkaturpe. Baya gini mo, Randy, uy. Maugtas yung kunin mo do. O sige. Ani na lang. Para maanad ka nga na ibabay sa mundo ol. Magbinabayan na lang ko. Ha? Ikaw? Magbinabaye ka? Para lang nako? Oo. Oh. Pero siguraduha ha nga dili ka ma-in love na ko ha. Kaya na, duklon giti ka. Huy. Tawam noon. Huy. Di ta ka type, no? Tanawar ko na itsura ni mo. Lalaki pa magani ka? Kay nako? Lucio, asa naman taon ka, eh? Ganina ako nagpaabot ni mo din sa skina, oy! Hapit na lagi ko. What tala ko kadiyot good? Hey, ikaw rin itumboy no, nga murag babae makapangandam da. Ay, agoy. Uy, ngano ka diha? Kasakit, naglaim na kong tiyan. Ha? Gagawaso na noon kayo da. Uy, Hey. nanay ko na, gasoline station diha. Ha? Pangangyo lang. Pangayo sa cashier sa convenience store ang yawi sa ila CR na diha. Oo, sige. Miss, excuse me, miss. Pwede ko... Wala, kagwapa niya. Sir, unsay ato? Sir, hoy. Kon. Mangayo ko. Mangayo. Manguwam ko og CR. CR? As in comfort room? Manghuwam ka? Ay, dili. Manguwam ko og yawi. Sa CR? Oo, lagi. Sige na, miss, kay... Sir, di ara o. Pero sir, manghihiraman ka. Para ihirabayan na kay guba ang flash ni Doro. Unsa? Patay! Success. Ay, salamat. May gani kay naikabuog, naiagas ang tubig. Naka-flash ako. Niyarang babae, guwapa eh. Miss, di arang yawi. Salamat kay ha. You're welcome. Sige, miss. Adto na ko ha. Salamat. Randy! Dugaya sa... Uy! Lucio?
ikaw na! Oh, nga naman. Dili ka makatuo nga ingon ani ko kagwapa kung babae pa ko? Uy, mao gyud. Lono. Feminine ka man kahit tanaw no eh. Mao din eh, ngalangayan nimo. Ay, Ha? oo, oy. Di ra balalim yung taon nga magbinabay do. Pero, para nimo kay pinangga mantika. Mo ni nagbinabay ko. Ah, sige ha. Manglakaw ta nga magbinabay ko. Pero hoy, imurong gasto ha. Bayad sa akong effort ron. Okay ra kay na. Wag na problema. Pero ang problema, Mm. kay di man kukulbaan kung ikaw may naasa kong duol. Ah, sige lang. Pangitaan na itong paagi makulbaan ka kung magkita ta. Tanay! Ugbog na mga kay. Dili boy. Tipsy lang, tipsy ha. Pareha daw ta. Now, Now. bayan mo losyo. Tarog lingko na eh. Basin, nalimot kang nagbinubahay ka na ron ha. Ay, days ha. Oo, isa. Panapo. Okay na? Hoy! Oo, okay na ni. Ah, sige. Ako na itubag lang ko galingon. Hoy! Magsige na tagtinutok kaya yun eh. Ngano ka, uy? Ang ngayon kay ka magbinubahay. Ano, nabuing na. Abi mo ako unsay mo gyunahuna eh. Ah, sige, ani. Practice ta. Sample nakagusto ka nako. Unya, manguyab ka nako. Dali. Atubang ako ba? Unya, tutuki ko. Unya, imagine na nga ako ang babae nga mo nagustuhan ha. Ha? Sige. Okay. Karoon lang yung kumusulti ni man. Sige ra kog tan-aw ni Muslayok. Sige ra kog handom nga unta mauyab ta ka. Pero wa lang ko'y kaisog. Mutalo ko. Pero ang tinuod, Ang tinuod. Unsa, Randy? love ti ka. Lucy. Mo na ako gali. Uy! Naunsang ko. Anong Lucy man nung nigawas ang ba nga lahi man ta nga babaeng akong gi-imagine? Hay. Pila naman kaadlaw sukad tong naitabo sa bar. Sukad atuwa na giming magkitag usab ni Lucio na. Naunsam tong tumbuya. Murag hawang kay nga akong pamati da. Murag naagi kuwang. Kaamaw si Dakoy. Anong sang iyam sang pangan ako nasulti? Pero, di sad siguro to siya malain ako eh. Tumboy ko to siya. Dili ko taon. Bisan pagtumboy ng imong best friend. Babae kaya po na eh. Bro, Hala bro. Basig nga dutla na nas lusyo ni mo. unsa? Taka ka eh. Posible kay na eh. Best friend ra ang iyang pagtanaw na ko, bro. Mo na? Unya, ikaw ka ha. Best friend ra ka ang imong pagtanaw niya. Hoy, bro. Dili, bro. Wa ko'y gusto niya. Kay kung naa pa, grabe na unta ang akong kulba kung naa siya sa akong duol. Pero di man, be. Kana, kay komportable na kay kaniya. Ha? Kung kang imong pagtuo nga, love ni mo siya as your friend. Pero ang tinuod, karon nga, wa na mo magkuyog, mura naikuwang ni mo. Di ba? Kana tungod kay love na ni mo siya, bro. As in, love na good. Bro. Saktong ako, amigo na. Apektado kay ko nga wa na mi magkita o mag-uban ni Lucy.
Pahala na eh. Antuon ako siya, be. Kinahanglan nga magka-istorya, be. Ngano ni amang ka? Walang. Gusto lang ko mangutanan ni mo ba kung okay ra ba ta? Okay raman ta. Kunya, hindi naman ka mo text o manawag na ko. Kaya man sa kamot text o manawag na ko. Ay, bata pa ta, suod na kay ta. Kailan na kay ko ni mo ilusyo? Mong naibaw ko karon nga, di na gyud ta okay. Dili ko gusto makigistorya ni mo. Asa to pa? Wa na di ko'y best friend ani day. Best friend. Oh, Maura man kita. Diha na magyukukutob. Best friend ni mo. Ug mao na gikalagutan ako. Ngano na best friend pati ka? ganun mo gikulbaan ko. Sige. Ako ipakita ni mo unsay tinuod nga lalaki ha. Ingon ani. Randy. Na in love ko nimo. Sa pila ka higayon nga sige kog tukmo di mo sa laing babae. Ako naman hinuon mo nahug nimo. Ilabi na atong higayon nga na I love you ka. Ug akong pangan imong gilitok. Murag na inigitik sa akong kasing-kasing, Randy. Kay dugay na kayo tong higayon nga nitawag ka na kog Lucy. Pero nilikay ko nimo kay best friends ta. Og dili ko gusto maguba ang atong friendship tungod lang sa akong feelings para nimo. Ingon ana ang tinuod nga lalaki, Randy. Dili ka mo talaw og sulti sa imong gibati para sa usa ka tawo. I love you. Oh. Mao na. Dili ni sayon para nako ang usulti sa kababayan ni. Nagtuo ko nga abi kay wa ko bati ag kulba kung ikaw akong kuyog. As a friend na gyud ang akong pagtanaw nimo. Pero dili di. Na-realize na ko kung unsa ko ka komportable kung ikaw may akong kauban. Makapagawas ko sa akong tinuod batasan. Makasulti ko sa gusto na ko isulti. Ug dili ko magduha-duha kung malain ka ba o dili. Randy, Basta ikaw gani akong kauban. Lain-lain akong bation. Ug di ko gustong dinirata kutob. Gusto kong palawman pa unsa may naa nato, Lucy. manguyab ka na ko? Tumboy man ko. Bisag unsa pa ka. Basta kay mahal ti ka, Lucy. Mahal sa tika, Randy. Mao nga, sige. Kita na. Yes! Ikaw kuha pa ka musulti ni mo. Kung ako, pa ka musulti ni mo sa kong gibati. Dili sa doon ta ka mutugan. Mura mag ako'y nanguyab ni mo. Bahala na. Bahala na ikaw may nanguyab na ako. Kay bisan pag ikaw may nanguyab na ako, sugton man sa tikarayon. I love you, bro. I love you, Lucy. Night the darkness so deep, adrift across the sky. So sa pila kay gayon nga gisigihan kong tukmon ni Lucy nga musulti ko sa akong gibati sa babae nga ako nagustuhan, wa gyud ko magdahom. Nga kamera day ni Lucy mo ay magkagustuhan sa usag-usa. Karon kasado na mi, ug mabdos na siya sa una namong anak. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka ang padasyon ka karon maganing usa ka mahuyang nga taga Manolo Portage Bukidnon ang atong magtatampo nagdasangan nga wrap up. Bubuang ko bayot. Unsa ka diha rap? Ay, nikalit lang ka diha. Asa man gipatol ka? Nakakita ka sa kung nakita, Ed? Ha? Asa ba? Kana o, kana naglingkod o. Gwapo kayo, uy. Ano o? Ano ba? Ay, Kana nag-sunglass. ay
Kana. Kailan mo ko, anak, oy. Ha? Kisa ba na siya? Ila-ila ko, bi. Hi, Rafi. Nay, gusto nga magagila-ilanin mo. Ha? Ako sa ding friend. Para may ini nga, Donna! Yad, si Rafi. Rafi, akong ba pa nga friend, si Rap. Hi, Rafi. Hello, Rap. Hala, oy. Rafi. Pare-pareha naman mo nga, ano, oy. Rafi, o Rap. Ikaw, Jud, oy. Friends na ta, ha, Rafi? Sure. Hoy, naon sa kadiha? Karang taas ang liog nimo. Nakagipangita, no? Wala yan, Jud, oy. Nakoy kitanaw. Atik pa chika, oy. Iba ko, si Rafi imong gipangita, oy. Wala ki, oy. Jud, daan pa jud ko. Absent siya ron ay. Maong, antos lang una nga, dili ka makakita ni Rafi. Naon siya man ko, oy. Ano si Rafi man ang niapirmi sa kong hunahuna? Oh, Rafi. Nga naman, Jud, oy. Rap, Oh. paday ka matog. Nagsiga pa bang ng suga. Katulog na, oy. Oh, matog na ko, ma. Ganun nga man akong gibati ni Rafi, oy. Ganun nga man siya ko niya. Ilom, oy. Ilom, oy. Bayanin mo dako kayo. Kung sa may di magkatawan ni mo ba? Yung naman kang huwa ka matog, kaya masigag samok si mong hona si Rafi. Ay, nako. Tinuod, Jud, bitaw yan. Masaya pasabot niya na, oy. Nailan na kang bayutak ka. Oh, unsa? Abi na ko kinsay ni duol na ko. Ikaw man din ni Rap. Wa ba ko magkasamok nimo? Wa man. Wa na di kay klase? Wa na. Parehas na ita. Pwede mag-snacks, ha? Ako libang ka. Sige ba? Kana pa. Makakaon kog libre. Ayaw lang kauwaw, ha? Kaon lang, Jud. Dili gid ko mauwaw. Kay friend naman ta, di ba? Mau, Jud. Kining... Nade ko ipangutanan ni mo, Rafi. Ayaw lang kasuko, ha? Unsa man na? Wala ko makakita ni mo. Asa na mo uyab? Asa lagi mo uyab? Wa mo gud ko uyab. Sure ka? Wa lagi. Sa ato pa may chance na ko nimo. Ha? Itay abi nimo no. Tinuod. Crush man ka na ko. Mao ba? Hala, wag ka masukong ginanti kang crush di ka? Ngano masuko man ko? Nga natural naman ang mag-crush. Kitang tanan, mubati mo gud anak. Og respeto ti ka sa imong pati nako. Salamat, Rafi. Hala, yad, oy. Mauna to. Basta ka di, ha? Ikid-ikid ba ya? Sabay mauna to. Mauna to ba? O man ka siya masuko ni mo pag ingon nga crush ni mo siya. Aw, mo pasabot ana. Ganun siya ni mo. Kalig ko yan. Rafi, ikaw magod-in na. Asa man mo pauli na ka? Mo pauli na ko. Wala pa ko'y klase. Ako yung ka na. Kay mo pauli naman ko. Hoy, Bayot. Ganun naman ako makakita ni Rafi nga. Magkuda mo no. Uy, dili, oy. Nagway-bay ni mong bayuta ka. Tuk na lang, oy. Uyab lagi mo no. Di lagi, oy. Da, friends rami, oy. Hug, nalipay lang sa ko sa among sitwasyon. Bisan og dili mi uyab, pero magsige man mi kuyog-kuyog. Dongan sa pagpangaon. Murag hapon mi kuyab.
Dili naman makigdungan sa pagpauli na ako si Rafi. Ngano man ka, ha? Oh, Unsa? tinuod lagi ako nakita yan. Si Rafi nga may kuyog nga babae. Kinuo ko. Kinsa mababayhan na yad? Yang classmate good, si Jean. Ay, aram ka tuod ka, tuwas la ditong napita ay. Nagsulti anay. Paano dapit ang gingon sa bayot na ako? Ay, mga si Rafi. Sure ka nga, lako ni mo? Nasa? Olegye. Aron mo tuogi ka nga labi ka. Kini ay. Dili. Naghawak sila. Rafi! Rap, rap. Mao di nga, imo na kong dili kayan. Kamay ka naman ng Rap, rap. sakit kayo mo gibuhat na ako, Rafi. Kadayo, tragod. Naunsa man ka? Nganong masuko man ka? Tungod kay gisakitan ko! Unsa? Pag-usuri lang una mo tarong nga, Rafi. Biyaan sa tamo. Kapag kauwaw mo lang ka, oy. Oh, Unsa man? Rafi. Nagselos ka? Oh, nagsilos ko. Gisakitan ko sa kung nakita nga naghahawak mo. Nayabag ka? Nga nagod daw nga, magselos ka. Nga dili mo ta uyab. Bisa na, kay Krusty ka. Og nahibaw ka dyan niya, Ana, dili ba? Og dili lang basta-basta nga crush nga ako gibati ni mo. Mahal ta na ka, Rafi. I love you. Rap, rap. Mauna, love na ti ka. I'm sorry, rap, rap. Naginanglan kong tinuod ng babae. Isa pa, wa ko mahigugman ni mo. Rafi. Maayo kay kanako. Nalipay ko nga nagasuod ta. Nga nagahigala ta. Pero kutobra diha, rap. Dili ko mahimong tugbangan ang imong gibati nako. Ginoo. Sorry kayo kon. Napasakitan ti ka. Gugma, ug dili ikaw. Dawaton lang ko nato nga ang kamatuoran nga dili ta angay susag-usa. Babae ang akong gikinahanglan. Ug dili saman. Rafi. Sakit kayo ang nahitabo na ako. Pero gidawat ko na lang kamatuoran nga dili mi bagay si Rafi. Nagpabilin siya sa akong kasing-kasing. Dili na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suklitig paminawan niining handumanan sa usa ka adlaw. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Renz. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pusong Bato. Ika'y ibigin ko'y biglang nagbago. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di muling iibig. Sana di maging katuto na may pusong bato. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Baungon Bukidnon ang ato matatampo nagdasangan nga Renz. Bay! Bay. Kumusta naman ka? Meron? Okay na mga parts. Okay, good. Maya noon. Ano, isamot magagagwapo, part nga. Ay, ay. Ikan ka gagayan. Ikaw gid part, gwapo-gwapo ha. Sige kag dagdag na ko da. Ibaw ka na eh. Sige na. Order na mo atong mainom. Believe ba gila ko ni mo, Bay? Lian mo makasabot ba yay? Parts, order na mo, Parts, ha? Order na mo mainom dia. Sagot ni Byron sa tanan. Siya na'y bahala.
Parents, sa man, wakay lingaw ron. Nga naman, Bert? Kuyog ta na, nakoy palailan ni mo. Ha? Sure da eh. Unsa ba na? Chicks na? Alangan, chicks, good. Guwap para ba kayo? Bagay kayo mo? Gates ra good. Lagi! Tana na yun! Delot! Ila-ila mo sa amigo, si Bay Renz. Hi, Renz. Hello. Unsa na, unsa tanaw ni mo ni Alot, ha? Guwapa ba yun? Oda, yung bitaw ko ni mo, guwapa. Yan sa may mong dugay-dugayan. Birahi na yun! I love you, Lot. Renz. Manay tinuod, Lot. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na ko niyo. O hinaot unta nga, dili ko ni mo pakyason, Lot. Matugal ako ni mo sa tinuod, Renz, ha? Ganahan sab kaayo ko ni mo. Ha? Kung mauna, uyab na ta? Oh, Renz. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Lot. Salamat kayo. Sana, ha? Grabe, ha? Tinuod ka ba eh? Gisugot na dahil ka ni Alot. Ubay, uyab na may. Believe ba ginako rin? Nabirahan din? One click man? Lot, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Pagminyo lang ta. Ha? Nagdali lagi ka. Ako lang kong gihuna-una nga magkataas ang atong edad. Lain sa kayo kung tiguwang na ta magminyo. Maglisod ta pagpaskwila sa itong mga anak. Mga anak, gyud? Oo. Basta indot pag ginang dagkantag anak. Aron na ay muagak ini katiguwang na to ba? Unya, unsa man musugot ka nga magminyo na ta. Sige. Kung kaya na ko ni mong buhion, sige, magminyo ta. Sa katapusan, ako naging nanakiyan ni mo. Uy, ang sabay na hinay ko no, be. Puro makagnahangol niya. Lugay ako naghinam-hinam nga. Paangkon ti kaday. Karon, ako ka nagyan. Tinuod eh. Mabdus na ka. O, lagi dong. Wa naman ko regla, ha. Mauto nga nagpalit ko pregnancy test. O, positive dong. Kung mauna, hapit na ko mamahimong amahan. Day, wadi ka makahikay sa atong panihapon? Wala ko ganahiglihok dong, oy. Ha? Nga naman. Bisag naglugag lang unta ka ba? Di ka po yung magod ko dong. Nagbantay ba ako sa tong anak. Ikaw nalilungag ka. Naunsam na akong asawa nga nagsigim lang sigilig katawa nga nagatubang sila. Day, Ano man? paglutog sudan nga atong makaon, bi? Maayo kinatuog pang bata. Ikaw na lang dong, uy. Ayaw ko sa mukha diri kay nalingaw kami sa among group chat.
Oh, oo niya. Ingon ini nanta. Di ta mangaon. Panikamot lang sa agod diha. Wa pa masugod gutom ma. Alot. O asa di ka day nga nag-iilis mo ka? Moadto ko sa akong amiga dong. Nagsabot man mi nga magkita mi ron. Ha? Oo niya ang bata. Kinsa may mubantay ana nga. Mubalik na ba ko sa mga trabahoan? Ako rin ang ibilin sa ilang mama, oy. Magdali raman sad ko. Nilakaw na sa salot. Asa gini siya? Sige mo ni siya suroy. Uy, na, biyaan din niya iyang cellphone. Tanaw na kami kung kinsa ning iyang mga kachat. Oh, di may ni-text niya nga number man eh. Asa na ka? Nagpaabot na ko nimo. Di ara ko diri sa atong abutanan. Kinsa ning iyang gikasabot? Renz! Abli sabi! Abli hisa ba? Kaniyot lang! Nibalik ni ka. Nabian ako kong cellphone, oy. Maglisod niya ako kontak sa akong amiga. Basig mangita ka na ko, ha? Tuwara ko sa ilang mama. Adturo ko na siya sa ilang mama. Ako siyang sundan, be. Kung tinuod ba nga, muadturo siya sa ilang mama. Baka kung galing bayana, ang iyang giingon, adturo siya sa ilang mama. Pero ni Asis Plaza. May lalaki nga miduon niya. Ni-kiss niya. Alot! Renz? Unsay buot ipasabot ining ako nakita, ha? Nganong may gikatagbo kang lalaki rin eh? Kuan? Miga Robert? Mauna, friends rami. Mamaulit na. Sa aso ka masturya. Kinsa tong lalakiha ang imong gikatagbo, ha? Ako laging friend. Imong friend o imong boyfriend? Renz. Ano, nakabantay na ba ako nimo? Nga nagsige na nag-atubang ang imong cellphone. O man, nakauyab na tingali ka sa pagsige na mo gamit ang imong cellphone, sa? Renz. May nabasahan ko sa imong cellphone nga may ikakita ka. Maong gisundan di ka. Huwag yun di ko masayop. Kaya gikatagbo yun di mo ang lalaki nga ni-text ni mo. Dong, pasayloa lang ko, dong. Kanang, dugay ra magod misigig text-text atong tawhana. Mo to, nihangyo magod siya nga, makikita na ako. Mo tong nakikita na lang ko niya. Pero dong, dili mo ko ganahan niya. Pasayloa lang ko, dong. Alot. Di ko gusto nga maghuba ang atong pagpuyo, day. Musa, pasayloon ti kasi mo gibuhat. Pero hangyo na ko nimo. Ayaw pagbinuang sa imong pagkaasawa. Oo, dong. Dong, may ihangyo unta ko nimo ba? Unsa man na, day? Dako-dako na maging ang atong anak. Pwede raman na siya ibilin sa ilang mama. Mananghit unta ko nimo nga muadto ko og Cagayan. Mag-unsa mo ka dito, day? Manarbaho ko dong, uy. Gilaay man ko sige pondo din sa ato, uy. Day. Dong, sige na, kud. Bisag, kada kinsinas na lang kumuuli din sa ato. Sige na, dong. Sige na lang eh. Pero, day, pauli ba din sa ato, ha? Kada kinsinas? O, dong. Day, kumusta man ka diha? Okay naman, dong. Nakasoday kong trabaho pag abot na ko diri sa Cagayan, dong, kay may gitabang man ako. Mau ba? Mayo hinoon. Amping diha, day, ha? O, dong. Ikaw, Sab, amping diha. I love you. I love you, day.
hapit na makamausa ka buwan diha. Dili pa ka makaulit diri sa ato? Dili pa manggidong, uy. Sige, magod mig overtime, good. Mao ba? Minaw na mukod ko di mo, day. Sige lang, dong. Basi karong hinapos, dong, makauli na ko diya sa ato. Sige, day. Magpaabot ko ni mo. Tagtaod naman si Alot sa kagayan. Di na ni mahimo. Ako na siyang papaulion. Giminuna ko sa akong asawa. Uy, si Alot ni nag-text. Kalimtin ako, friends. Saan yung in-text? Ako si Togan. Iguran ni Bagting o kadiyat. O dili na siya makontak. Unsa buti pa sa buti ni. Nga gibuwagan ako ni Alot. Nganong imo man ang gibuhat ako, Alot. Ngano man! Kay ibigin ko, ko'y biglang akala ko. Nagsige ko panawag sa number ni Alot. Apan, dili na siya makontak. Ano mo, Alot? Dahil, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong kampo. More power sa RNN. Mao ka magagalan kaagi ni Renz nga taga Baungon, Bukidnon. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga regalahan, Pusong Bato. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y rin makatulog buhat ng Ang mga kaagi, dibata na doon sa radyo ni Ricky Perswell Garik, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regala. Kamuusap mga higala at mga sugin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabu, na naglibot sa saka. I-address lang ni ining tulumanon, ang dimanan sa Sakawi, Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Espana, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan siya Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, nagkasalamat sa inyo. tulad mo na may pusong bato. Handumana so ka. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Poblasyon Borbon nga tumagtatampo nagdasingan nga Ruben. Mayo. Inita? Mayo. Mayong gabi. Ay, sige sama na. Si Ruben ninang. Magibidihan nang. Ay, oy. Ikaw, mangguli ay ni. Ay, madays ni Nita. Di ba ka mo may nagkuyog? Wa man may magkuyog nang. Wa di siya din sa inyo. Binakog niya siya din eh. Ay na. Nagtuogit kong kamo ang nagkuyog. Tuarog siya sa stage kay drama man ron sa DYHP. Mutanaw man kuno siyang drama. Oh, mo ba? Ako lapaso nang. Magsagod di ay, oy, habi ko bag kamoy nagkuyog. Hala pa sa to. Pero may kauban siya mo pauli din sa bahay. Ay, napitas ni Nita.
Ang gitiksan. Hindi mo reply. Oh, tara. Ako na siya nakita. Uy. Kasi mga lalaki ang tapad. Naglingaw kasi nagkisulti. Sige siya kapak. Nalingos drama. Do you want to make $1,000 today and then $1,000 a day, every day? You will only... Ako sa lulan. Manapi na ko. Uy, Oh, niyang lagi ka. ni am gani ka. Ang skinsa siya, ni? Iya kong uya bay. Ha? Iyaw din ni Mus Mita. Hello, bay. Rico ko, taga-kahil ko. Napot ako din ni kay tanaw lagi drama. Mabi daw. Lingaw kay mas kong uyab. Nga nananaw. Abi ginagog. Kami uyab. Rubin, isa pa. Ni ani ko din ni aron ko malingaw. Litanaw ko drama. Ay kong bad siya ta, okay? Si ako. Huwag yung kakatiks na ko. Nagkuha ako. Kaya magdungan taga sa stage. Kaya punta na drama sa DWHP. Naguna-una ka. O, tingali ba ka ano? Kung kasabot na mong Rico. Ka mag-abot mo dito. Hoy, dito na ako nakaila si Rico ha. Huwag ni magsabot. Ano binakaw lagi ka? Huwag ka mag-text na ko. Gusto ko mulakaw nga ako ra. Nga dili ka kauban. Kay gipulaan ako sa imnaw. Ikaw, ngano ka, uy? Kulot ba ng imong agtang? Di ba na halos mag-drawing ng imong naw? Nag-away mi ni Nita gabi. Nagkuyok pa gani mo kay nananaw mong drama? Lagi. Huwag ko malipit na tabo gabi. Waka ganayis drama. DWHP good to. Uy, makalupig sa DWHP basta drama, uy. Ikaw rin wak ganahi. Mugi ako na dunggan gabi is mga tao, no nga kadungan ako glakaw. Pag human sa drama, nga nindot kaayo ang drama. Makabitin lang ko, no? Sige, uy. Biyaan ka na ka diya, ha? Text na akong uyab. Nangita naghain ako, no ko. Gidool ta man lang gog kadinhi kay nakita man ti ka nga ikaw ra ni Sara. Relax, uy. Ayaw pa das tama. Nung sagot tao. Lakaw na eh. Maningita na nimo. Lagi, uy. At tuwan pas nilita, uy. Tingalik nangita na sa to nimo. Uy, away. Dugang sa pusta na imo, do. Ay. Ato na ko sinita silang classroom. Bisag naglalis mga gabi eh. At doon gina ko siya. Aron magkadungan mig lunch. Kating classes mo sila. Oh. Sila? Kasi may ikaw bang ninita nga ni kating classes? Ang barkada niya bayot, lidon doon. At tukol sila kahil. Nauli naman kasi ni Nita. Pidag na mabayahan na eh. Mag-alas 7 na sa gabi eh. Uy, sino Nita? Siya rin nagilak. Magali ko. Mulawas ko sila. Igo na. Ayaw na paghilak. Ngarong ni Angkol maka ni Papa nga kitang kuyuga. Nga dili man. Ang. Naruhit ko ng tanaw ni mo ha. Pagkila ka. Kadahapo sa pagko si Papa ni mo. Nabuda pa siyang panit. Magtsabaw ka. Kiyuchoy ka ayo. Ako lang giingan nga. Kitang kuyuga. Aron na. Makuha ang iyang kasuko ni mo. Nga ni kating klases na sa ka. Namutong ramagod mi. Kung ganahan ka mamutong, isulti yung tagan ako. Nga di kang butong sa amo. Dadaan dati ka. Pool man. Pool? Wala lagi ka magkalaag. Klase ko ka. Ikating klase sa ka. Kamong dundun. Ano di mamutong? Duta ka tarungan na. Lakaw na bi. Patrusan ka na. Pool ka kagnaong eh. Paulis inyo. Uy,
Ako na ba nakaluwas mo, ha? Nagyundangan kag buwan na lipapa ni mo. Kaya ko nga, kitang ko yung, ha? Lagi, maulagi, lakaw na. Naglagot ko ninyo, tanan. Gaw, maayo ka ni saruy ka din sa amo. Gisugo ko, mama. Nga, ipakuha iyang gihamang kwarta ni tiya. Nasa mama ni mo? Oo, naa. Nagpaabot to nimo. Pero, pagsulti una ta. Ha? May tungod sa unsa man. Ay, pili naman kabuok na kasulti na ko, uy. Nga, nakitaan ko nila si Ninita. Nga may kuyog na laing lalaki ko, no. Oh, si Don tingali. Ang iyang barkadang bayot. Mupatag-adlaw nga. Wa ko niya tagda. Nakailas si kong Dondon bayot, uy. Dili si Dondon ang iyang kuyog, laing lalaki. Og, mura ko nag-uyab ni Ninita. Kay sweet man ko no kaayo. Nyanong ni akaman ko no. Ngawa taman gani katagda dito sa school. Ni anhi ka sa amo. Mabitang may anhe ko. Aron di ka pagkaipsot ako. O magkasulti kita. Ayaw pagsalig ka, nabuto kayo si papa nimo. Naglagot para ba ko nimo? Ako naglibog ako. Nganong nasuko pagkikagmayon ako. Huwag ka na kitang rason nga. Angin mo ikasuko na ko. Bugo agad nimo sa? Lisod ba nga? Wa na ko'y gusto nimo? Ha? Lisod ba ng sabton? Giluod ko nimo, mao nga magbuwag na lang ta? Unsa? Dili ko masugot ng magbuwag ta. Dili ko masugot. May lain akong uyab, si Rico. Nagkailan na kaniya, di ba? Siyang bago na kong uyab. Magbuwag na ta. Naungsa man kagaw-uy. Para babay lang, imong hilakan. Dili ko magkadawat na magkigbuwag siya na ko. Go. Dili. Dawata, uy, lalaki ka. Uy, mawain mo. Pagitaglain, uy. Siya nga akong kikinahanglan, Gaw. Siya. Mahal ako si Nita. Gaw. Dili ko magkadawat ini. Dili. Yan ko sa barangay Kail. Huwag mo na ni hustong at least nga nagwas ko'y gagaw sa iyong kaila nga nakailasab ni Rico ang bagong uyab ni Ninita. Manawag ako din sa motor. Oh, ginuo ko. Regan? Ikaw? Ni Aga? Uy, bay. Saan ka rin isang? Hoy! Sabang mga! Nasab ka, Ruben? Nangalit man ka? Nabuang ka na ba? Oh! Nabuang na ko! Nabuang na ko! Sabay sa usahan mo, ha? Lumbag mga! Nangilog kang uyab! Nahibaw kang uyab ni Sinita! Pero ni-interview ka! Bay, saan ay nako kung gipulan na sinita ni mo? Kay boring ka? Kung day-love na sinako? Kung saan na imong nadungog, Ruben? Na-inlove ko, Rico. O wa na ko'y gusto ni mo. O ayaw ipamugos ng imong kaugalingon. Ayaw pag binugo. Oo! Bugo ko! Bugo kibitaw ko! Kinailab ko sa babae ka, wait, klaro! Gabaan naman ka na ko ba? Nagtarong ko sa atong relasyon. Huwag ko pagbinuang. Pasalamat ka na ilove ko ni mo.
Bisag dili ka gwapa. Sexy lang ka, pero dili ka gwapa. Pero na-in love ka. Oh, lagi kay bugo ba ko? Bugo ko! Lagi mga babae nga hilason. Salig kay sexy. Nindot og lawas. Feeling gwapa. Dili na bagid gwapa. Kanon lang ko nanaway kay naka-move on naman ko. Pero para nako sa una, sininita ang pinakagwapa nga babae para nako. Bata pa masago. Pagkakita pa kong babae nga para na ginako. Ganyan lang kutob. More powers RMN.